Gisiguro sa Land Transportation Office 7 kun LTO dinhi sa Central Visayas ang kaluwas sa mga sakyanan nga mobiyahe karong holiday season. Gipaabot nga sa mga mosunod nga semana libuan ka mga pasahero ang magdasok sa bus stations hilabi na dinhi sa dakbayan sa Subo. Subay niini, gibutyag sa LTO nga ila nang gipahimangnuan ang mga drivers o gisiguro ang roadworthiness sa mga sakyanan paglikay sa mga aksidente sama sa nahitabo didto sa Antique. Kahinumduman nga di mo menos sa 17 ka pasahero ang namatay human nahug ang usa ka bus sa Pangpang ni adtong Disyembre 5. Nagkanayon ang Regional Director sa Land Transportation Office 7 nga si Glenn Galario nga gisugdan na nila ang pag-inspeksyon sa mga terminal sa rehiyon lakip na ang mga pangpasaheroan nga mga bus lilabi na sa North ug South Bus Terminal dinhi sa Subo. Gina-inspect na to ang iyang ligid, ang tire, ang accessories para if ever nga murag kanang for example ang ligid nipis na daot ang mga accessories niya dili na to ginapalarga ang bus. Otherwise kung mularga gid sila mo insist ato kibaling isuan sila TOP or temporary operators permit. Ingana so gina-advise nato nga kung natay violation nga nakita ato lang sa grahe para ma-fix nila ang ilang mga bus. Dugang ni Galario nga pahimangno nila sa mga drivers nga dili magpakusog og dagan sa ilang mga bus sa kadalanan ilabi na sa lagyo nga biyahe sa probinsya. I-monitor usab nila ang gitugutan nga standing capacity sa mga pasahero sa bus aron paglikay sa overloading. Ang LTO7 nagpasidaan sab sa mga nanag-iya og pangpublikong mga sakyanan nga magparehistro og moparinyo na sa ilang mga sakyanan. Pasalig sab ni Galario nga sub-sub sab ang ilang pagdakop sa mga kolorom nga mga van ug uban pang sakyanan. Gihangyo nato tong mga wire registration, may parehistro, katong kolorom, stop it kay it's detrimental sa katong mga legit mga operators. Gihangyo nato tong mga wire registration, may parehistro, katong kolorom, stop it kay it's detrimental sa katong mga legit mga operators. Sa pagbisita sa MyTV News team sa South Bus Terminal, naabtan nato ang 8 na katuig nga driver og bus nga si Marlon Espinosa nga gikan pa nagbiyahe sa lungsod sa Sambuan. Okay ra mo diri sa pagbiyahe diri sa tuwa kay gawas nga hinahinay lang nya. Hinahinay lang dagan. Ya safety nga mayo lang ang pagkuan sa pasahero ba, pag-drop. Amping lang gyud sa biyahe man ba nga at least nga watay mga kalas nga kinabuhi ba nga safety lang ang biyahe na to. Sa North Bus Terminal, ang 30 na katuig nga driver sa usa ka minibus nga si Antonio Kiko nga tigbiyahean sa lungsod sa Sugot, Tabugon ug Bourbon, misiguro kanunay sa kondisyon sa iyang sakyanan. Asoy pa ni Kiko nga maghinay-hinay ra siya og padagan sa mga kurbadahon nga agianan padulong sa amihanan. Mag-ingat sa atong pagmaneho, pag-drive, magbantay sa mga truck, mga motor, mukalit lagawas. Pahimangno sa LTO7 sa mga drivers ug mga pasahero karong holiday season nga mag-inampingon sa atong mga lakaw. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.